stand guys oh. Kumbati jud mga kapamilya, kapuso. Grupang pamilya. Ito guys, wala ko naka-video sa hanggi pangluto guys kay nakuha na lit kog mata. Diya kuan kanang nakaluto na kog Bicol Express. Diya utan nga kubasa. Napay duha dito eh. Diya guys, nanay ning order na worth og kuan 500. Ito 500 nga utan ay o 500 po nga Bicol Express. So apiton ra ni sa amuhang konsehal dari palig 500 po nga Bicol Express. Kay kuan adto sila sa uslob magsisyon man ang ilahang sudaanon. Hinit. Kaya limpyo ko kusina. Wala, nag-isi na po na ito hangkuan. Lampin. Hindi sa kusina. So na guys, na display na guys. Kuan, mura na yung giluto kay murag simbrik ay. Hapit na di po nag-simbrik guys. Hindi siguro sa magluto og simbrik kay wa may tao dali sa eskwelahan. Tama tiga sa naghatag og kuan to, anak. Mais. Gihatag na sa silingan nato taga Bohol. Hipos na guys, ang hipos na. A few moments later. Kristil dadto ga hugas sa mong lamisa kay ari kuno sila mang ari siguro sila mukaon sa Ma'am Linda. Nja nangita rawi kog isda lagi wa ko kitang isda jud nga pwede nga sa bawon. Way isda na kanang pwede sa bawon ba? Ya todo mi pang hilo ron guys kay nay bigatin nga bisita gikan sa Michigan. Ang kani kanang dini mapadaplin kay kuan man ni siya. Nja guys kanang bisiha jud namo. Day kwarni sa ako diri day. Nja ang gibalhin dari agkuan na. Ang gibalhin ag kanang rubber plant dari at bang nas duha ka transportahan. So mahuman puhon ang mga kusina guys, pwede na sa ibutang sa mga portahan yung mga rubber plant. Kuha sa rin day oh. Tsaka ni hanap po ni sang gi-arrange ha. Ang bisiya guys pag manag paninda dya. Wa ko an kadto na hurot ang paninda guys kay why klase man nagubahang nga section dya. Sidaan na laman namo. Dya kadtong kuan ang gibalhin dari di ah. Murag na aliwalas ug gamay kay dis ni agi ra man din kalata. Ang lagi na aron bisihan na mo guys kay nakakajog mga kalat dya di lagi na mo pwede sang mga paagi dadto kay kuan kanang musilingan nagpa putod man og lubiin dya o nagpasakag lubiin dya giatangan man niya kuan hinuon nagihanan man ta na pero giatangan man hinuon ni dya. Ladan ti tabang dito hakot tanti yo. Dada dito sa dauban kau. Kau dada dito. Kau tabang dito kay irong mahumanta. Kay hapon na magluto para tabatag biko. Na guys, ang lisura ng agihanan dari kay kuan unsa po ng tawhana nga katangan man hinuon ni jag mga sagbot na. Di na nun ni makaagi. Lintong yung magsamit ani. So niligdaris bye-bye guys kay oh, napailang kadong kari pila pa ning hakot diri pa. Miss Crystal ug si Nicole, grabe
kuan ang karing lugaran ta guys, panghiluan naman tani sa mga bata sa una buhi pag atong ugangan, hinlo kadto ni Dani. Jadi naman bugo maka atong nila guys kay mo lagi nang bisiha lagi pud na manang nagsara jud ni mahinluan. Pero na koy tay manghinlo majud mi pero grabe na pud guys oh. Mga puyan na og has. Tabang ni ate oh. Wow, nice kayo yung dagat guys. Ngarong buwan na guys, nice kado ang kuha na mo dari. Bye-bye kay na nga dahang kapit time nga grabing ka. Dahan kado bato. Ito bati ta guys. Igo ang tubangan dito. Abot tsunami. Ha? Abot tsunami. Nang mga kanon di pang nabay ra diri oh. Mo dinhi man imong tae. Bi sulod gulbi. Pero lang kasayang man sila tanon mo na daghang bugas. Ano kon? So guys, grabe guys, namin diri bye-bye kay maikog putas bisita ba nga sagbot. Kuyan na sila gahas diri napita kay mga laagan yung mga bata diri. Mahinlo ra ni guys. Muan ni itong atin ni papaidi nga dalagit mahinlo ra ni sa diri. Napay apila pa rin ang masugnod. Yes. Oh, naghana ka mga kuan oh. Kung bati kay Ikaw yan na. kay nice ra ba ka dagat guys oh. Katumao. Ako lang. Ready ko man para sa kuan ka ng minatamis pero bukas pa ni kay lami maguli siya basta init. Maluto. Nya naghimumig kuan ron ka ng latik sa biko. Papaidi nagkudkod. Guys, kuan na alas 9 na mo pay paghamanahan na tog prepare. So giri din hatanan tong banana meat, biko ug sa patuyang maluto guys. Wa jud ko nakapalitong isda lagi kay kalibot-libot mis papaidi hapon wa may zidbi kay kitag isda basta hapon na. Nya kuan kanang maabot lagi siya 23 sa kadlawon lagi moabot larga sila dito alas 2. Wanang grabe na magpanghinlo guys hanto dito sa baybay kay grabe lang hugawan kay mong baybay guys kay parang sara lagi may makapanghinlo datong napita. Sa mahinluan raman to guys ug mungan hitong ati ni papaidi mo nang grabe jud hiluono na mo ganiha grabe nag kuan jud mi kanang tibok adto baybay hanto daris kuan nang hinlo mi jag pang-arrange pud ang mga tanom dari guys ba kay may kaglay pud ta mo abot ta hang bigatin nga bisitan ja ijara baning ipatrabaho ni amuhang kusina ja. Pero hinlo man yung among lugar dari guys kay manghinlo malaginis ni Kulos Kristi dito sa baybay kay adto man sila mang kuan guys kanang adto na sila pakadon dito kay adto sila ganahan kay hangin-hangin lagi ja. Mato nagchatanay mi karon guys kay mananaw lagi sila wheel shark 5 kuno sila kabuok. Nja gusto ta di ma'am nga magpa-reserve na lagi mi ja bawal na ron mo ma-reserve ka og kanang number. Hinanglan jud tagaan kag number naa na jud ka mismo katong tawo nga mo tanaw manang di para sa una ba nga pwede ra magpa-reserve og number pwede ra ray mo pilay nga nanja basag wa pa ang padung pa ang kanang viewers di na pwede guys kinahanglan jud sila mohatag og number na jud mismo ang katong mutanaw nga na ja mo to guys ha masadunay kuno sila alas 2 kuno sila molarga kaabot sila dire siguro alas 5 maray na ako dali pug panguan lagi guys kay rong mumata pug alas 2 para laman ma-prepare po na hagilang pagkaon kay mo pila lagi pug dito alas 5 magatang ko nila. Nja, manang vlog ron guys kay grabe jud. Pag mana magpaninda ganiha, napa ni order og kanang saging katong minatamis. Ja napa ni order og pansit, wa na ko nakapag-video kay grabe jud ka kuan guys. Apiki na kaadyon ja kani ang cellphone lagi. Kuan kanang murag daot na kanang kalit naman sad kanang kalubat ug dali nga na ba bawo na unsa ni cellphone murag di man jud siguro sa kuan kay mo dali sa kalubat pero mao siguro di siya guys ug kanang usay kanang lubat na jud kadto ko banja habang nag-edit ko mag-charge ko nga na mo siguro na daot siguro na ang cellphone manang sige man maka video pa man hinuon ko
Ja kinahanglan jud ko nga mo upload po ko guys kay madyo na laman pud na bisag makaabot og 1k views, madyo na laman ay dollar ginagbay nga na may 2 point nga na mga point bay nga na madyo na nang 2 point. Hala, sa tuning butuman. Padlok ra bas danti. Nja guys kanang mora dihang video karon guys kanang atangi lang pud ninyo ugma nag-abot ni Ma'am Bisminda kay mora ba dinay pinaka guys kay mo bisita lagi sa nahadari tan-aw ni jag kanang hang ipahimo lagi ng kusina ija nang tan-awon ug unsay ijahang kanang reaction nga na ba siyempre yun na sa reaction jud na nag-abot kay hala mao dinay hang ipahimo nga na mo jud na siya so na atangan ni pud ugma guys sa hang vlog nag-abot ni Ma'am Bisminda. So daghang kadong salamat ninyong tanan guys sa happy birthday day sang manghud ni Jijin Bors sa day birthday kuan January 22 ja. Nakita day sila ni Mama Julie dito sa kuan kanang Simala. Na salamat pagkaso kay nagkita po sila ni Mama Julie dadto jag ako di ba jud ko makakasaglit-saglit guys kay wala gid ara bisihan lagi na guys pinabuhi. Ja salamat kadto ko sa Ginoo sa mga grasya ug sa kusog nga isang gihatag na guys namo dari ni Nicole Cristel daw pahuway na sila pud kay ara sa duha lagi pud mura na kuno sa Nicole ug malipong na lagi kay mura lagi tanan lagi hantod dito palibot ang gipangdaoban tong mga sagbot manang pasalamat po ko nilang duha kay naa sila mo tabang papaidi nga na ja alalay ra sila nakakanunay ja salamat sa Ginoo salamat jung tanan guys ug amping ug amputan tanan ja shout out ko ni Ma'am Mers and family kay ja kunong atangan lagi kuno gang vlog nga moabot si Ma'am Bisminda ug shout out po ko ni Ma'am Bitani wa pa jud ko naka reply sa imong gipang message kay ara lagi bisiha halos di na ko makahawid ani cellphone ja usay gali si Christine na lang ang mag-reply sa mga message na usay siya na ay mag-reply ni Ma'am Bisminda. Ja salamat guys mara to vlog na guys amping ampo tantanan ja atangin ninyo ugma guys kay moabot ang atahang buutan nga viewers nga gikan sa Michigan. Bye.